Nitong Abril 16, 2025, padayon ang pag-apod-apod sa mga climate resilient irrigation intervention materials ngadto sa mga mag-uuma sa Barangay Lunoy ug Buktol sa Hagna. Ang mga benepisyaryo nakadawat sa mga materyales sama sa plastic barrels, hose ug water pump aron matabangan ang mga mag-uuma nga makasugakod sa epekto sa mainit nga panahon nga makapadayon sa produksyon sa ilang mga uma. Sama sa miaging mga barangay, ang tumong sa inisyatiba mao ang pagpalig-on sa kapasidad sa mga mag-uuma sa pagsukol sa epekto sa climate change, pinaagis epesyente nga irigasyon ug modernong pamaagi sa pagpananaw. Ang kalampusan sa kalihukan usa ka pamatuod sa walay puas nga suporta ni Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Chopisto Pagar Jr. sa mga mag-uuma sa Hagna nga gihuptan nga haligi sa seguridad sa pagkaon ug kalambuan sa lungsod. Salamat nga gihagan mi dani aron makatabang ni ug makasuporta sa pananam. Ug salamat sa atong gobernador Aris Sumintado sa agriculture, provincial agriculture ngadto sa among mayor nga vice mayor sa tanang mga opisyal nga dako kuan nga nakatabang nga gihatdan mi og materialis ug kaning sa panubig labi na sa panubig namo sa among kaumahan. Daghang salamat. Nagpasalamat ko nga ni natagaan mi dani nga mga items para sa among mga panginabuhi. Nagpasalamat kog dako in behalf sa kapunungan sa Haglunoy, nagpasalamat kami dako sa probinsya sa Bohol nga ni hatag sila og mga materyales sa panubig nga anta makapadugang sa among panubig sa basak ug among gardenan tanuman. Kini si James Harrell Tadena alang sa LGU Hagna News.